kanunay sa church. Dili nimo ingon nga kana bitong mamis ang mga services. Yes, ako mo di pasabot. Basin makaingon mo nga may mangga pastor kay ligon man ka, no? No? Ang pag-alagad sa Dios ba yan, di ba yan ang paligpunay kay dili ba yan ang ato? Amen. Kahibalo ba mo ang sikreto or mamuligpon ka? Muligpon ta? Dahil ka og lipaya ang Dios. Amen. Yun ang Biblia. For the joy of the Lord is my strength. Your strength, Sister Vanessa, our strength. Amen. Muna nga, dili ato ang kusog. Muna nga, gipahimangnuan na sa Biblia, nga ayaw o guna-hunaan nga karon ligon ka. Basi, uma, ulo kapa ka. No? But, ang sikreto igsoon, aron ta magligon, always lang nato nga raygon, simbahon, himayaon ang Dios sa atong kinabuhi, kay mapugid na ang talipay sa inyo. Amen. Labi na gid una kay personal nga prayer sa atong Ginoo, Sister Michelle. Pagkahuman nimo ampo, itindog nimo, naagay matian nimo nga gahom sa Ginoo ang kalig-on sa pag-alagad. Pero kung wala kay prayer life, sorry, istoryahan ng kamudaan. Di gid mo makalahutay nini sa pag-alagad iso. Introduction pa to. Muna nga, as your pastor, always na ko na i-istorya ninyo nga hapagin yung prayer life ang Ginoo sunod sa 24 oras. Bisag sa 24 oras, magaling lang isa ka oras, church. Dili na na siya kining di na bad sa adlaw-adlaw nimo nga pag-alagad. Kaya ang atong kusog yun, naargin sa Ginoo. Kung wala kay mga pag-ampo, tuod, kinsa may nag-ampo dili. Nga mamata ta, or bisan unsa nga oras na atong hatagan og time. Kung muhatag time mo sa Facebook, muhatag time sa YouTube, muhatag time sa atong pag-eskwela, Sister Vanessa, Sister Clay, Christian, hatag nito og time lang sa tanan natin. Amen. Kung muhatag time sa atong trabaho, si Brother Glenn, hatagan din ito time ang Amen. 24 oras. Diba? 24 oras ulod sa isa ka adlaw. Di mo po na pwede mag-23. Di mo pwede mag-25. No? Ang gipangayo sa Ginoo, usa lang ka oras. Nga ato siyang iampo. Maginampuay ta. Pero papoy ba? Amen. No. Tapoy og ampo. Right? Istoryahan ta mo daan. Sisa gusto mo lang tayo sa pag-alagad. Amen. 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 Gusto ang tanan? Amen. Mataas na mo eh. Amen. Muna naman ako isa lain na church. Pero may isa to, magkalagsan ako mga istoryali. Amen. Ang sikreto, pagkain yung mga pag-ampo ang Ginoo. Tested na nasa mong life ni Mrs. Dariel. So, testingan, ginako ka na dito mag-pray. Sunod sa isa kasimana. Luya gid kay. Kulang. Gawas na kulang, luya gid ba din. Hindi ka makadaog sa mga pagsulay temptation Amen. kung wala kay mga pag-ampo. Kaya sometimes